Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Diyos ko, dili man ko makatuog. Unsa na makaroong orasa? Wa pa man ko duka. Kini ka si Milagring. Nakatuog na ka ni siya. Kalain sa akong gibati, oy. Dili man gyud ko makatuog. Si Angela, nakatuog na kaha ni siya. Kagilas ba, oy. Gusto kong mutakilid, makuyawan sad ko. Basig makamatngon siya kumulihok ko. Ay. Wa pa sa daay ka matuog. Kaliwat agad ay tao niya na ako eh. Kusog kang muhagok. Ay, Lord, akong usbo ng pagpasalamat. Salamat di kaayo ining higayon na. Imog kong gitagaan og higayon nga masudong ko pag-ayo ang akong anak. Gusto na kong hikapon ang yang naong. Gusto na kong itapion ang yang aping sa akong aping. Gusto na ko siyang hagkan o gakson paghugot ug sultihan unsa na ko siya kamahal. Pero di ko makahimo. Maong igo na lang ko sa pagsudong niya. Noy? Pader? Naghilak lagi ka. Pasensya na. Okay. Mga tuog na ta. Alas 2 naman na ikapin sa kadlaon. May problema ka? Oo man. Wa. May gipamati ka? Wa. Wa lagi. Okay, sige na. Mga tuog na ta. Diba, amiga naman ta? Kung amiga na ta, sultihi ko sa imong problema. Anong naghilak ka, Noy? Nagdamgor ako, Pader. Mo'y akong namatan nga naghilak ko. Mo. Kayo usam din mong damgo. Kuan, nakita ko na miss kong anak. Anak? May anak ka, Noy? Sa akong damgora, Pader. Lawgawa bitaw damgoha, Pader. Mura magtinuod. Sakit pagod akong doghan ng tudron. O magaw kong tubig aron, magkainom ka. Ay, ayaw na. Pangyuan lang ko, Pader. O usam na, Noy? Pagaksa lang ko, Pader. Kung may problema ka, ipagawas na. Madaot ka, anak, kung tipigan lang na nimo sa imong dughan. Gusto ka. Dugay ko na kining gitaguan. Pila ka tuig. Wa ko'y kasultihan. Og daghang higayon nga mura kog mabuang nga maghuna-huna. Sakit kay nga ako dughan. Mao gani nga isulti. Niya naman yun ta. Murag pareho man ta nga, wa na duka. Kung nanagana ka tungod sa inyong kagahapon ni Piping, akong ipaniguro nimo nga wa kay angeng ikabalaka. Bisan wa ka pa musulti, nakasabot gyud kong doon na kay gidada sa imong dughan.
Lisod ba yan ang watay kasultihan? Husto ka. Ug tingali, pagbuot ni Ginoo ang tanan. Iyan ang pagbuot nga anhi mo makatuog. Ug tingali, ikaw gyud ang iyang gipili nga mo'y akong sultihan ni ini. Sige, maminaw ko. Sugang nagkahagod ni Piping. Katugod siya, wadong tapos ng mahugot ha. Pero naglibog ko. Wala ko makasabot sa gimpuhat niya ni Piping. Lipay lang ko, Pader. Makatupad na yung kukigda ni mo. Oh. Nakakita gid ko nga gipicturan kaniya sa hilom, Pader. Unya, iyang gihagkan ang imong picture sa cellphone. Bayot lagi nas Kuya Piping. Ginoo ko. Tinuod ka ang pagduda ni Lulong sa una nga. Saan naman niya akong ginahon na Matungog ko balik. Milagring, Maminaw ko. unsay gisulti ni Felipe nimo? Bahin na mo. Inga ka mo sa una. Kung diin mo nagkaila, hangtod na nga nagkabuwag mo. Tungod kay iyang sa, kay wa na siya mo balik sa syudad. Bahin ba ning Piping ang atong istoryahan? Bahin sa among anak. Ha? May anak mo? Oo, Ginoo ko. pero ako kining gitago kang Felipe. So wa pagid siya mahibaw. Nahibaw na. Ako na siyang gisultian sa tinuod nga may anak mi. Diyos ko. Wa gyud ay siya mosulti nimo. Ay, ako siyang gibauran nga dili mosulti ni bisan kinsa. Tungod kay dili ko gusto nga moabot kini kang James. Si Padre gidi ay kon mao. Oo. Naunsam ko. Di magig ko mahimutang. Huwag ko magkasabot si Kugibate. Tungod ka ning ni Piping. Kadaghan na sa ko makabantay niya, Pader. Nga motutok nimo. Kanang di ka magtanaw niya. Naunsam ko Ano nahasol mo kong maayo ini? Milagring, ako'y mangayo og pasaylo nimo. Nakasabot ko nga nahiubos ka nga wa mosulti nimo si Felipe. Bahin kang James. Bisan ko nahibaw na siya sa tinuod. Tungod kay ako gid siyang gibaharan. Kay dili ko gusto nga mahibaw ang akong anak sa tinuod gikan sa laing tao. Ay gusto ko nga ako mismo ang musulti niya. Daghan ang mga higayon nga gusto ko musulti niya. Pero kanunay kong dakon sa kahadlok. Tinghalik dili siya makadawat. Tingalig karon na ang panahon, Angela. Sultihin na lang siya karon. Puslan man nga ni si Piping.
kanindot kung pag... Uy, uwanas pa din. Saan rin orasa? Mas kawang nga nagpatuyang na magkatog eh. Good morning, Noy. Uy, good morning, Pader. No, pasensya na ha, mas una man hinumang kang nakamata na ako eh. Andam ng pamahaw na eh. Kanaog na lang kay Sang Piton para ko sila si Mama og ng milagring. Uy, awa pa sa day magmatas milagring. Nakauyon ka to sa humok-humok na higdaanan. Kaikog yan na mo ni Pader ay. Ayaw na ng ikog-ikog ni. Sige ha, pukawon pa na ko sila. Nagdukap man mong duha ma, ng milagring. Dugay tingali mong natuog no. Nagtabi mo? Oh, Nagtabi mo or nag-inom? Mura mong kaghubog ring. Balik lang niya mo katog, humanin yung kaon ma. Di ba ko na makadaot, Pader? Bagong kaon matog? Patataoran nagugamay. Parehas yun yung mga mataw na. Murag tukuranan og toothpick aron na mo buka. di katawanan. Karon na lang sultihi. Kanang mag-atubang tang upat. Di man sa ko gusto nga kamuray mag-atubang. Ayaw ko si kining higayo na Angela. Kanus apaka ni mausab maong pahimuslin na. Tanawa. Lingaw kaayo silang duha. Pero way kalibutan si Padre nga ang iya na ding amahan ang iyang kaatubang. Ma! Kapil mo dire! Tana, muduol ta nila. Og sultihi si Padre sa angay niyang mahibaw-an. Buguya ko din yung pagkabata na eh. Pero buotan. Pero buotan ha? Niana sila Pader ay. Lingkod mo. Dari ka ma. Tupad di nabiping nang. Manas magmalang kagring. Pasensya, ni barag lang. Taugon pag yun ka ng milagring. Katugon ka pag yun. Ikaw sad ma, luya, gigay kang tanahon. Parehas mong ng milagring. Okay ra ko, Father, oy. Wa na ko do ka, Aligre lagi mo. Oo. Istoryahan mo kung nipiping siya ang kagi sa bata pa siya. Lingaw ka iko. Istoryahe sad si Father sa imong pagkaulitaw, Ping. Kaya usari mong kagi sa imong pagkaulitaw no eh. Gusto ka, ako'y musulti ni Father, Ping. Kaya nga naman din ang. Unsam day kabuang aning nipiping sa una, ha? Doon na nagipahilak ka babay? Ako'y mo istoryang Father. James. Ma? James. Bugnawa ko mo. Uy, nakuha nga pag tingali na siya sto Pader. Pagkatulga na sana siya dito. Sige. Ihatod to na kasi mong kwarto, ma. Bugnawa ni mo eh. Masigulit lang ako. Ma? Ino ko! Ginoo ko, walong tayo daot ang may tabo ni Angela. Walang unta. Hoy, Ping. Lingkod lang ko no, Ping. Kay hapit na naman ko maglagot ni mo. Lingkod! Sige. Ngano man ka? Unsa day tanaw ni mo nako? Mura kag napungot. Ay di, kay mura lang, Ping. Napungot yun ko. Napungot kang Angela?
Ay, paging anak, uy. Wa ko mapungot ni Angela. Ikaw akong gikapungtan. Ano nagsilos ka? Naunsa man taon ka, uy, nabalaka lang kung naunsa siya. Dili sa unsang rason, kundi kay inahan siya ni Pader. Kay inahan siya sa imong anak. Oh. Kalit malang kang nang luspad. Nakugang ka unsa. Wa ka magdahong nga nahibaw nako. Oh. Kinsay nagsulti nako. Si Angela. Halos wa mito gabi iping. Maura na imong giistoryahan. Oh. Maura na imong ikasulti. Lang, natukan ka. Nakakaon kag bukog. Oh. Syakoy ka unsa. Siya ko, eh. Ay, nasyak ka ba? Nasyakoy. Di kakit-kiton na ba ko ni mo? Loy, Nang, Uy, Pader. Padre, i-admit si Mama. O di po kakabalik sa ato. Ipatot na lang mo. I-admit. Paspas kay ang heartbeat. O matod pa sa doktor, nga kinahanglan i-admit siya aron siya mamonitor. Pasensya gid ha ng milagring. Pasensya gid ni Piping. Di kita magkauban ron sa pagpauli. Okay ra, Pader. Nang milagring, Greng-greng, ay sige, kit-kit ang kukuda rin. Padre, way Pasensya problema, ka na, ha? Padre. Ikaw na lang mo atiman ni Mama, di mo, ha? ako ra nang, pasensya gid kayo. Pasensya ba, oy? Sige na, Padre. Adto na mi. Dinhira mo. May mukuha ra ninyo dinhi para ihatod mo. Sige, Padre. Salamat kaayo, Dre. Nang milagring, ni Piping, palihog, iampo ninyo si Mama. Malagi mo tiyong tingog. Ingawa pa na itong biyahe, oy. Mabangga ta na ha, ikaw yung drive. Kining may ginuna lang, mi. Naguna-una, Miss Inahan ni Padre. Ikaw sa mo nilang, Father. Wara. Ako ang sakristan mayor sa parokyal, Pader. Aw, pero kong parente mo. Mura-mura mo kumugnaw ni Father. Unsa na, Ping? Wa manggod gihapon kay tingog-tingog diha. Unsa may buot ipasabot, ana? Nahingawa kang Angela? Ambot. Unsay ambot? Unsay ambot, Ping? Wa kong may baw sa isulti. Wa kong may baw kung sa hunahunahon. Naglibog ko. O nga nung naglibog man ka? Ha? Klaros mga panghitabo, Ping. Klaros akong gisulti nimo. Huwag yung kay ikasulti sa akong gisulti sa gisulti ni Angela nako bahin sa among gipanagsultihan. Nga ang akong gisulti nimo nga ako na untang isulti ganina ni Padre. O galing lang kay wa na ko malahos sa pagsulti. Ha? Huwag yung kay ikasulti. Usa pa man ko isulti na naibaw ka naman di ay ka ha? Oh, kay gisultihan naman kong Angela. Pero ikaw nga akong banaping, huwag yung kamusulti na ako. Ang di man sa'yo ni sulti ng butang ha? O nga nung dili man sayon, Ping. Nga imo raman gihapon ang binisayon. Di man na nimo tinagalogon o iningleso na nimo o hinapunon ba na nimo o ininchikon o ikorean ba na nimo unsa pa na diha. Bisaya ra na, Ping. Imo ra nang binisayon. Unsa may nakalisod, ana? Hangyo lang bitaw ko, Gring. Pwede imo na kung tagaan o higayon, ha? Makiksulti ra lagi ko nimo. Nagkalandrakas pamanggun niya akong utok ron. Tagay na kong higayon, mubong higayon lang. O sige, tagaan ti kag 5 minutos. Luam sa nangimo. 5 ka simana. Ay, asay maayog 5 ka siglo na lang, Ping. Grabe sa siglo. Buhi pagkatana.
Kini ang adlaw nga among gipaabot ni Milagring. Andam ka na, Ping. Oh, andam na ko. Oh, Tempa-tempa nga nung nagda ka magtualya. Di ba naligo naman ka? ay, para pahid disluha, Ping. Sa ato pa magdrama giday karon. Ay, dili man ginakalikayan. Kalikayan mong gud. Ikaw tingali. Pero ako, Ping, dili na kalikayan kay nag-umido na ning akong kasing-kasing. Naglungot-lungot na kog maayo sa pagsudya nimo. Ug dili ka makabasol nako kay asawa ako nimo, Ping. Asawa nga naning kamot pagsabot og pagdawat sa mga utot sa imong kagahapon. Unsa di mo gisulti? Imo pang ipabalik. Oh. Taas-taas ra ba to? Uy, riway. Imo ging ipabalik, Ping. Balik ka lang kaya akong klarohon. Ay, sige. Akong i-rewind. Giroy. Ikaw tingali. Pero ako, Ping, dili na kalikayan kay nag-umido na ning akong kasing-kasing. Naglungot-lungot na kog maayo sa pagsudya nimo, Ping. Ug dili ka makabasol nako kay asawa ko nimo. Asawa nga naning kamot pagsabot og pagdawat sa mga utot sa imong kagahapon. Ano? Ano yung kung gustong klarohon? Kung gusto yun ay, huwag yun ay kumasayop sa akong nabati. Utot sa kagahapon! Mayroon mo rin itay tulog na magring. Pero nga mo sa mo sa naimong nahununaan. Anong nautot mas akong kagahapon? Baho! Baho! Tungod sa baho sa imong kinabuhi nga dugay na nimong gitago nako, Ping. Pasalamat ka. Pasalamat ka nga utot ray akong gigamit og dili. Saging. Igo na anak, Ping. Ato na tas atong topic. Ang imong pagtago nako sa kamatuoran nga si Father James di ay inyong anak ni Angela. Oh, Nganong wa ko ni musultihi ini, Ping. Nganong kinahanglan pa man nga si Angela mismo ang musulti nako ini. Ngano man, Ping. Anak. James. Father. Ma, ni Arko. Ay kapala ka. Ni Arko. Pahuway lang. May isulti kun imo. Ha? O, ma, kung unsa maghalina, unya na lang kung okay na gyud ka, ha? Magkadaot di mong magsigag istorya. Nakadawag ka sa gisulti sa doktor, pa? Pero Pahuway na, ma. Araw madali ka kayo. Di lang una ta magtabi, ha ba? anak, James. Pero di kayo, gini mo. Magtabi tagtaman sa ginawa. Oh, ikaw na siya inom. Kaya murag naughan ng kaglaway. Sige. Okay. Padayon. Mauna to. Wa ko mahiubos nga ikaw ang amahan ni Padre. Kay gani, daan na gyud kong nagduda, Ping. Pero ang ako lang yung gipaabot nga mutugan ka, nga muangkon ka. Pero wa kay gitugan. Wa kay giangkon bisan pa magnahibaw ka na. Imo kong gihimong tanga. Gibauran lagi kong anghila. Nga dili pasultiho ni bisan kinsa. Mao mo gunay hinungdan gring kay mahadlok siya nga moabot ni pader. Mo na siya. Wa gihapon kang kasabot sa kabuguasan nimo oy. Unsa? Gipadayon ta. Ha? Joke. Joke. Gring. Joke na lagi itong. Pag-ingon ako bugong. Hujara to, oy. Musam na siya, oh. Gring. Dili na mo akong gilakan, Ping. Ha? Dili na mo akong gikahiubsan. Saan Dili na mo igisakitan sa akong buot.
Kundili ang pagtuman nimo sa baod ni Angela. Oh, Mas gitagaan nimo gibug-aton ang iyang mga puong kaysa sa akong pagkaasawa. oh. Mauna, Ping. Maunay akong gisakitan pag-ayo. Mauna. Nakasabot ka, Ping. Nakasabot ka. Ring, bayan na pagmasok ko t-shirt. Ring. Nawala, nagisi na yun. Ring, oy! Ring, lupi ko mga pagibog nung aling kabatani, oy! Loyal ko t-shirt, oy! Nagkutay-kutay na yun! Wana! Dapit na sa bagang bukto na lang yun ay bilin. Itiwasan pag yung wana. Wala yun ay bilis kong t-shirt, Ring. Gabihan na ni mo, Ring, oy! Di mo magyukasan. Ug nagtuo kang natagbaw na ko, Ping. Ha? Wa pa! Uy, ako naman sa unang puno. Magibuntar niya. Uy, di mo gina ka humuan. Ha? Ano lang ito paghago? Uy, bibi, maghubo na lang ko. Maghubo na. Oh, naghubo lang ko. Oh, nawa, wala yung gibilin, oh. Ay! Bastos! Nakatuog na si Mama. Lord, ikaw ang tagiyas sa mong kinabuhi. Dili ni ang unang higayon. Kinamiligro ang iyong kinabuhi. Ug padayon mo siyang kiluwas. Nihigayon na. Ako na sa tugyan siya mong makabot si Mama. Ikaw na'y bahala niya, Diyos ko. Oh, Ring. Anong mitalikod mo ka? Kaya nasige ka na lagi nom diha. Ato ba nga ko? Kung yung ganin mong gusto, imutuyo na ko, nga hubuan ko. Pwes niya, naghubo na ko. Nga di mo ka mo atubang na ko. Kikabuhi kung nagtanaw ni mo, Ping. Galuod-luod ka lang. Sabay luod ay. Muni mong toyo, niya luod-luod ka. Ato ba nga ko, Ring? Pag-ilis na dito, Piping. Di kong gilis. Pag-ilis dito. Di ko. Magilis. Magilis ako, Ring. Uy, asa man kami, may atubang. Uy, ito arang kwarto, oh. Ping, pagdali na, Piping. Ulagi. Ay! Ay! Naon sa si Kuya Piping nang? Ay da, nagkiat. Unsa man ni imong dali da? Biko ni nang. Biko nga may latik og mani sa ibabaw. Uy, espesyal di ay ni. Oh, nagplano magud si mama nga mamaligyaan ni online. Patilawan una niya sa iyang mga amiga ron pag siguro kung lami ba gyud og ang ibaligya. Uy, salamat nga naapil ko sa patilaw ni mama nimo. Sige nang ha. Di ra ko magdugay kay moadto pa ko sa uban. Tax lang yan nang kung unsay imong ikahukom ha. Sige nang. Sige, Lida. Salamat ini. Nagkonsar dito si Lida. Naghatod ining biko nga espesyal. Oh, naunsa naman ang imong agtang kadako bagbukol, ana. May pagkapakong istantong dali. Maunay gitawag og gaba, Ping, gaba. Ano nga ako may gigabaan nga ako may biktima? Ikaw may gigabaan. Nagpasabot nga dili gyud ikaw ang biktima. Pakan na ako ng biko, bi. Kaon diha.
Unsay paminaw nimo? Sultihan ka ni Angela si Padre. Oh, Dili na lang to nako ipadayon ang pagkumpronta nimo oy. Kay nakagaba naman ko. Maghisgot na lang tas imong plano ni Padre. Inyong plano ni Angela. Kanus aman ninyo tug-anan si Padre sa tinuod. ako, kung ako lang, gusto na gyud unta ko nga sultihan na siya diha. Pero ako lang sa girespeto ang desisyon ni Angela. Kay siya man ang inahan. Ug siya sad ang nagmatuto kang pader sukat sa sinugdanan. Mao nga mag-agad lang jud ko niya. Sa tinuod lang, Ping. Kung wa to kuyapis Angela, ako na gyud unta to'y musulting Padre. Noon samsad ka ay. Aw, swerte lang kay nakuyapan si Angela. Paita sa surtiha oy. Unsa man, dili ka lang mangumusta kung naunsa na siya. Si pader, Si Angela, oy, pagguryo-guryo pagyud kada. Nganong mangumusta man kunutang Padre nga wa man siya maunsa. Tawagis Padre, kumustaha iyang inahan. ikaw lang. Oh, ngano man dig ikaw, Ping, Mas mayo nang ikaw kay pareha man mo mga babae. ni Padre. Ni Angela. Ay, sige, ako na lang. Bebe, ambil ang cellphone ako, be. Kaya na si mong kilid, oh. James, Oh, ma. Nagbata ka na day. Unsa man, kaon na ka, ha? Ako nang giandam-daan ang imong pagkaon. di ko. O pa rin kagutom, ha? Kumusta naman yung pamati? Uy, kalaon ba ito? Anak, Ma, murag luya lagi ka. Unsa man day mong pamati? pagupta ko sa imong kamot. Ngano man ka? Ma? Anak, Ma? Padre, pintis yun ni ako. Kaya nakasa ko ni mo. Ma? May hangay kang mahibawaan, anak. Ma? Bahin sa imong bahin sa imong amahan. Ma? Ma? James, Ma? Alam mo na pagsulti. Relax na. Magkinaot ni mo. Ma? Ma? Ma! Diyos ko, sayod ka sa kadako kung pagsalig ni mo. Pero pasilo ako, kiningigayo na. May patigbabaw na ako ang pagbati sa usa ka anak. Diyos ko, nahadlo ko. Nahadlo ko para ni Mama. Pero ang imong kabuton kihapon mo matuman. Oy, unsa man na, Ping? Nay, nabuhian ako. Ay, ngano man to, nga gikuptan man to ni mong maayo. Nay, maubitaw. Mura man og may kinabuhi ning kutsaraha, eh. Ay, ibutang na sa hugasanan. Pagkuha og laing kutsara. Ako lang trapuhan. Ay, pastilan, managinot mang Diyos kagaw. Usa may kagawon ni mo din sa ato taon, oy? Ay, patuo na lang gud, Ping. Unsa magoy na akon mag-amping lang gud tagod. May rabag makita ng kagaw, dili ra ba? Sige na lang, eh. Tuman na tas mando, Reyna.
Mando saray na ka diha. Dili ba na dautan ako, Ping, ha? Oh, di lagi. Oh, nakuha lang ko lain kutsara, ha? Unsa naman sa daping? Tubagan na imong cellphone. Ay sa pagtagad ining kutsara. Tubagan na yun na. Gitabag ro sa mga doktor si mama. Tabagi ko ninyo ampo para niya. Sige, Father. Akong pahibawan ng uban. Pagpakaligoon na gid, Father. O bakalaom ka nga mag-ampo mi para ni Mama nimo. Salamat, Lida. Salamat. Father. Dok, kumusta si mama? Kamu mo'y giunan akong pahibaw nang. Pahibawon na sa akong uban. Mag-post ako sa among GC aron ma-inform ang uban. Sige, Lida. Pero nganong ikaw maiyang gitawgan? Nganong dili man kami? Wala ko na siya maghunahon na kinsi tawgan nang. Kung kinsang number ang una niyang nakita, mao na lang ko iyang gidayal. Og na-timing lang nga ako. Mao ba? Sige, day. Sige, babay na, day. Kay akong sultihan si Piping. Salamat sa imong pagpahibaw, ha? Bye! Ping! Ping! Wapa ko mama no Francis Greng. Ay, pagdali diha kay bahin ning Anghela! Paghinay diha, paghinay! Hoy, paghinay, oy! Usay balita ni Anghela Greng. Sa di pa ko mutubag, mangutana una ko. Oh. Nang hugas ka na ba sa imong kamot? Nausas Anghela. Nang hugas ka na ba lagi sa imong kamot? Mana? Unya, nanabon ka. Nausas lagi sa Anghela. Nanabon ba lagi ka sa imong kamot? Wa! O kung di ka mo sulti kung nausas Anghela, ihilamos ko na sa mong nawa kong kamot. Through this holy anointing, may the Lord in His love and mercy help you with the grace of the Holy Spirit. Amen. Per instam sanctam antium et suam pilsimam misericordia LGBT Dominus Gracias Spiritus Sancti. Amen. Ping, kalma lang, ha? Nagkurog ka naman kung hinoon diha. Inom una o aron mo, kalma ka. Salamat, Ping. Ayaw itawag nervyos diha, Ping. Magampo lang ta nga makalabang ra si Anghela ining laing pagsuway nga iyang giatubang. Greng, paselo ako, ha. Wa man ako tuyuan nga naingon ko ini. Wa ako kasabot kong gibati. Nikalit lang yung kurog. Wa ko kasabot. Ay, nganong mangayo magagpasaylo, oy. Kung nabalaka ka nga nasakitan ko, huwa ko masakit, Ping. Nakasabot ra gyud ko. Ako gani diri gipangulbaan man sad gani ko. Pero way ko mo sa pagampo. Magampo ta, Ping. Iampo na to ang kalag ni Anghela. Sabi ka lang, uy. Buhi pa mas Anghela. Ang iyang kaluwasan ba mo ay atong iampo. Naratol naman sa dinoon, good ko, good. Dali, magrosaryo ta. May the Lord
who praise you from sin, save you, and raise you up. Amen. Utap ka dislimiratem disalbet at kirpropita sa libet. Amen. Father, you already take into account every stirring good will, and you never refuse to pardon sins of those who seek your forgiveness. Have mercy now on your servant, Aguila, has now entered the struggle for final agony. May this holy anointing and our prayer of faith comfort and aid her in body and soul. Forgive all her sins and protect her with your loving care. We ask this, Father, through your Son, Jesus Christ, because he has won the victory over death. Open the way to eternal life, and now lives and reigns with you forever and ever. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, mao ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galano namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw, pasalua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunoa luwa sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babae. May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come upon you and remain with you forever. Amen. Benedictio de omnipotentis Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendant super vos et maniat semper. Amen. Diyos ko, ikaw na bahala ni Mama. Oh. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Oh, Kinsay nanawag? si Padir. Si Father James? Hello, Padre. Nang, wala si Mama. Unsay sultig ring? Sige nang, nagpahibaw lang ko. Bye. Padre, kadiyot lang, Padre. Hello? Di putol na. Dali agud. Ping. Unsa ra resulta ni Padir? Kumusta na mas mama niya? Uwa na si Angel Apig. Pahuway nga dayon, ihatag mo kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapaong, magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Okay ra ka? Naluoy lang kong nagunahuna ni Padir. Wain tayo siya ikaunong karong panahon na. Doon na sa tingali, Pingoy. Ang ila ding mga kaparintihan. Og labing siguro ang mga kauban ni Ampari.
Karon man untang panahon nga mas labis ang magkinahanglan sa iyang amahan. Pasensya na, Gring, ha? Makahilak mang yun ko. Ay, way kaso, Ping, oy. Kasabot ra ko. Nakasulti ba ka si Angela ni Pader bahin ako? Nakatugan ba ka sa tinuod? Ma, sakit gabibiyak ka na ako. Pero nahibaw kong nahiluna ka na ubad sa tulangit ng amahan. Mingaon ko di mo, ma. Mahal ta kay ka. Mahal ta kay ka ba? Ampat. Huwag ko mahibaw ang kalusan ako dadon sa kuntukan ang kasakit sa iyong pagbiyak. Huwag ko mahibaw ba? Ma. Condolences, Father. Condolences, Father. Condolences. Condolences, Father. Condolences. Salamat. Condolences, Salamat Father. sa inyong mga pagampo. Tuara si Padre Ping ay. Pagdali kay murag musod na nas kumbinto. Oh, Dre! Dre, kadyot, Dre! nakakita siya na to, Gring. Ay, taon sang Padre, oy. Subuin taon kaayog now. Di kulbaan mo ko, Gring. Nahibaw na ka siya. Maminaw lang tag-un sa iyang isulti, Ping. Kumusta, Noy? Nang? Oh, Dre, among pahasubo. Pader, Pasensya nga, wag yun may makaunong ni mo, Padre, ha? Hoy, kaso lang. Di masan mo pwede ka bihay. Pero nagnovena mi, Padre. Nagampo mi parang mama ni mo. Nahibaw ko nang. Salamat kayo. Noy Piping, salamat ninyo. Nahibaw kong inyo yung giampo si Mama. Ug di kay kamo lang, daghan pa. Kay bisan wa mo makaadto personal sa iyang haya ug hangtod na sa paglubong. Way puas ang mga tawag. Mga text message. Ako yapon na feel ang inyong pag-unong. Ug salamat ko kay ninyo. Salamat. Ping, wa may kausaban sa lihok og sinultihan ni Padre. Wa gyud di ay makatug-an si Angela niya. lagi no. Ipangulbaan ba ako ganina? Mabitaw to nga panagsara kong sulti. Oo niya. Unsaon man eh. Ikaw gyud ay mismo ang mutug-an niya sa tinuod. Karon pa lang gikuyawan ako, Gring. Pero imo nang responsibilidad nga musulti niya sa tinuod, Ping. Unsa man, ako'y musulti. Yaw, oy. Ayaw, katingalig masuko gyud siyang mayong nako. Mao gyud na. Mangita lang ko gigayon, Gring. Pangayoon ako sa Ginoo. Gamdag hagop nila, Gring, ra. Ay, di dyo ko katog. Si Pader ka. Labing siguro, wasag to siya makatog. Ay, taon sa kong anak. Naginusara na lang sa kinabuhi. Kung nahibaw palang unta siya nga ako ang iyang amahan. Usaon nga wa magyuday makasulti siyang hila niya.
Ngano sa ka nga wa man niya sultihis, pader? Unsaon? Wa na may higayon. Manudya pa mangyog ka. Ginoo ko. Matuong na ko eh. Tingalig magpakita pas ang hilan ako. Unsa man ning dapita? Murag lahi man og fails din hi. Uy, naibabay nga nagbarok sa unahan. Murag nakaila ko niya da. Si Anghela. Musibat ko. Ay, asa ka? Ay, pagdoon nako, patay na ka. Pero dinhis imong damgo, bohe ko. Awuday no. Sige, magstorya na lang yun ta. Puslan man nga nakita ta dinis kong damgo. Ano man sa dimutog anis tinuod si Father James? Sa wa pa ka matigok. Ano nangisim ka? Dadon ta lang kapi. Dadon na lang tika. Aron sa gamatigok. Ay, binuwag niya, oy! Balik ka! Ayaw na! Uy, gidaman ka, oy. Salamat. Salamat sa tamparos na kamata ko. Nagdamgo kang Anghela. Naibaw lagi ka. Dito man ko si mong damgo. Usa! Walang ko magpakita ni mo kay nahadlok man kong Anghela, Ping. Ma, di pa ko makatuo nga wa ka na. Dili ingon ini ka sa'yo. Wa ka pagkasultin ako. Kinsa ang... May angay kang mahibawan, anak. Bahin sa imong amahan. Wa ka gid pagkasultin ako. Kinsa nga akong amahan. Pero tingali. Wa gid gitugot sa Ginoo. Wa na itugot nga makailap ako sa akong amahan. Ug ubad sa imong kamatayon. Ako na sab siyang ilubong sa kalim. Ma, matuong na ko. Good night. Ay, pastilan. Oh, dali ra lagi ka, Gring. Ay, mantika ra gyud akong napalit, Piping, oy. Nidali kong pauli, oy. Kay porti ng daghanag tao sa merkado. Mura na gyud wa nay COVID. Wa pa gyud magsulob og mask ang uban. Uy, kumpiyansa na gid kaya sila. Mao na diha. Lugaka na gani mo kumpiyansa lagi dayon. Ang mahitabo ini, mubalik na sa tag-lockdown ini. Mura na gitag ni sayog chatcha ini kay magsigilan tag atras abante. Pagkabadlong ng tao ng uban eh. Pero kita Gring ha, di gyud ta magpabadlong. Bisag mo gawas lang ta diha sa atong tukaran, magsulob kitag mask. Di gyud na nato kalimtan. Ang page Gring,
Na-apil ni mos lista? Ay, oy. Ay, number 1 ko na sa akong listahan. Sigurado ka nga watay na kalimtan gring. Layo na rabatag na lakwan. Dool-dool na rabatas karsada. Ay, wa na lagi. Ako pa. Nga maniguro mangyod ko nga way makalimtan kong mulakaw. Uy, hala. Hala, unsa man ron, Ping. Di sa tamo pa dayon gring. Pero sa nato kung sa gikagubtan sa unahan. Oy. Nga no mo, oy, naunsa mo. Ay, pagdakop ang way mga mas! Uy, hala, Ping. Wa man day ta makasulob og mas. Uy, bangas ka. Balik ka sa agyo gring. Balik kayo, nayabag na ni. Kutasa, Ping, oy. Unsa na? Ingon ka, wala tayo nalimtan. Huwag ka rin dito makasulubog mas. Ay, mao lagi. Abi banggod na ko. Wa na gyud ko'y nakalimtan. Ay, pero otro man sad gani ka. Wa man sagay ka makabantay nga wa na ta magsulob og mask. Mga tiguang nagdata. Oy, tiguwang ba oy? Hindi ka moangkon, ng mga sinyalis na manggod ni gring. Ay, Ping, di man gyud nakalikayan nga usahay malimot ang tao. Pastilano. Kung nalahos ta dito, awan na, apil kita tas nadakpan. Mas maayo sad nga giingon nila ana, Ping, oy. Aron dili na magpasagad ang mga tao. May sad unta bisag din hilas atong dapit, no? Dakpon gihapon ang dili magsulob og mask. Na di na tingali kay lagyo raman ang mga bahay din he. Adi sa kayo mag-standby ang mga tao pus gawas. Ay, naasad bayay usahay nga manggawas ang mga tao. Suko ka, gring. Ay, malang gring. High blood ba ni mo, gring? Labi nagdunay libakon, Ping, na. Manggawas, oy. Magtapok-tapok dayon. Ay, di man na, pirmi. Oo, di noon permi. Nya, kaning usaman ta mula, taglakaw, ano yung usaman? Di na lang una, oy. Wa na nung ko ganahing mulakaw. Ping, bantayi akong nilungag kay mo gawas ko. Oh, nagduster ka raman. Diha akos gawas, oy. Akong atangan si Arsenia kay muadto man kuno siya sa lungsod. Magpadana lang ko niyag palit og kamay og tablia. Oh, ay kalimte ang mas. Ay, diha ra bitaw sa atong tugkaran. Ang nilungag, Ping, ha? Batay badakpan ka ha. Naman dito sa Arsenia, oy. Ingon kay paingon na siya din, he. Ako lang tong sugat-sugaton sa unahan. Milagring! Uy! Naakaramang ko di ay diha. Dali diri, oy! Ay, ari na lang, God. Kay nag-atag ko sikat-sikat. Ay, hala no! Hagoon pa mangyod ta. Ay, sige lang, God, ay. Nanghangyo, nabaya ka na ako, ha? Maon na. Mamoy-boy lagi dayon. Oh, wa man lagi ka magsulob og mask. Ay, di amang God kay mas, God. Unya naman nila ako sa loobod ko na ng sikat-sikat. Ay, tumusad gani ka. Ay, igo ra ba akong muhatag nimo ining kwarta? Kinintos ni ha. Usa ka kilong kamay og duha ka putos nga tabliya ha. Huwag buliyok sa mga wamang sulong mas! Patay, war ba itong magmas? Milagring. Na. Gring! Gring, so dalang rin. Kaya naay manakop, Gring! Gring! So dalang rin. Gring! Was milagring. Uy, hain naman itong bayhana. Oh, ha? Kapila na mo ganyan ka magsulubog mas! Milagring, ay. Saan manin nato? Madagpag sa ini. Musibata. Wa pa na makakita nato kay na mixture pa sa iyang mga dinakpan. Sige. Managan ka. Huwag mo siya! Patay! Nakita ang tarsin niya! Gagray! Picturan na ba? Ikauwang! Ay, tabunan na to atong naong. Dali! Sige. Oy! Ano mo doon?
Sorry, sir. Sorry. Babado mo mong duha. Uy, hala, Arsinya. Imo mangguday ng giwalis imong blouse ug mo imong gitabon sa imong naong. Wa ka man di ay magbra. Hoy, ikaw manggani diha. Imo mangginang giwalis ang imong duster ug may imong gitabos imong naong. Imo manggani na yapen, bisan dayaper lalang. Yoy, di ko muna kopli, yoy. Di ko muna kopli, yoy. Mamuli si inyo. Bertigin na kong uwawa, Ping. Gilaliman ka nga nangatawa ang mga pulis, Ping. Laliman ka. Ako pang gikatawan si Arsinya. Unya, labaw pa di ay ko. Kauwa. Maura na imong reaction, Ping. Wala kay kasulti. Wadyo ko ikasulti, Gring. Wa ko mahibaw kung saya angay na ko isulti. Pero dili lang kay kadto ang akong reaksyon. Kay ang tinuod yun na kong reaksyon, mao ni Gring. Ay, ginoo ni mo, Gring. Nagluwa-luwa ako katawa. Uy, hala, Ping. Si Padre, Ping. Oh. Si Padre. Baby Peng, nang milagreng. Gring, nanong ni Amanas Pader? Uy, ampot. Ay, nganong ako may mong pangutan-on, Ping? Gikulbaan mo ko. Ay, atua. Ikaw lang rin kay kahiwan man ko. O sige. Pagdali dito ha, kay ako nalang mo abli ni Padre. Abi na ko, wait tao, may muntang lang. May buntag sa Padre. Pasensya na, Dre, ha. To amang gud si Piping sa CR. Ako sab dito sa kwarto. Pasensya nga dugay kay kang naablihan. Okay na nang, uy. Way problema. Lingkod, Dre, lingkod. Apit bang kuno ka madakpanang. May istorya sa mga tao nga ako nagian din eh. Mao lagi, Padre, uy. Uwaw kaayo, Dre. Di na lang na nato isgutan, Dre, ha. Kay nauwaw na gyud kong maayo, Dre. Oh, sige nang, pero sa sunod, amping yun ha. O ayaw yung kalimti ang pagsulobog mas. Kay kabahay na yun na sa pang-adlaw-adlaw itong pagpagkabuhi. Apel na yun na sa gitawag nga new normal. Mao lagi, Dre. Tod, si Nipiping ang akong gianhinang. Akong atoon, Dre, ha. Padalion ako, Dre. Ang nailasab kong apurahan ang? Kaya ako yan ito bago na ha? Sige, Padre. Kay ako sang tawgon si Piping. Kulbaan lagi ko tingalig. Nahibaw na siya. Kung mauman ay iyang tuyo, kung nahibaw naman siya, wa man tingali kay angang ikabalaka, Ping. Kay hayag raman iyang dagway. O lain ra tingali na iyang tuyo. Bitaw, no? Sige na, ayuhan na imong dagway og atubangan na tos Padre dito. Nganom din akong dagway rong ring. Nagkatag! Pasensya na, Pader. Nadugay ko. Gitarong pamagod na ko hugas akong kamot. Gibalik-balik na ko sabon. Ako yung gipabuwa pag-ayo o gitarong yun ako pagkuskus. Gikan sa duwa ka pad, sa likod sa pad, ang mga tudlo, ang mga ginga sa mga tudlo.
Gayo gyud ako kuskus pader kay mo mangyud ko nun ay angay buhaton kung manghuga sa kamot karong panahon na. O bitaw, sakto gyud kanoy. Unya pagkahuman namutang pagyud og alcohol pader. Gidaghan sa nako kay aron gyud way kagaw nga makatapot. Very good gyud kay kanoy. Lagi. Unya kanay imong mas noy mura magbag-o permi. Ha? Murag bag-o permi ng imong mas. Unya kining among mas pader ako gining pinalansaw eh. Mao ba? Oh. Maayo kay noy. Pero kuan lang wa lang gyud magsulob si Milagring kanina pagawas niya. So kumpiyansam kayo. Mao lagi kuno. Og diretso siya madakpe. Lagi? Lain si ato noy ba? Ay, wa nagikulbaan na sad ko. Doon na lang kayo pangutanan nimo. Saan ko manis pagsugod ha? Ay lagkakugang noy ha? Unsa day pader? Bahin sa unsa di ay? Kalma lang noy. May ipangutanan lang ko? Unsa malagi na pader? Ay, wala nakurog na kong sugod. Nihilab na kong tiyan mo rin nag-isa kong kabuhi. Kinilang una ako ipangutana. Bahin sa unsa malagi na pader? Kukunon sa mga ganina, akong ipaniguro nimo nga wag ko'y kasayuran sa tanan. Kalma lang noy. Kalma lang sa ba? Mangutana lang ko kung pila na yung kakatuig siyang pagka-sakristan sa itong parokya. Bahin na siya mong pagserbisyo ang akong toyo, Noy. Noy Piping! Noy! Nang! Nang Milagring! Ping! Ping! Ping, okay na ka? Gring, si pader nilakaw na. Diara ko, Noy. Iwan mo sa tanim mo, Noy. Ikaw, Ping ba? Pagtarong sa dragon diha, o si pagtuon ni mong padre abat? Abi manggod na kong nilakaw na ka, pader. Sorry ha. Wapo ko makatiwas kung tuyo ni mo, Noy. Ha? Pero gitubag na rin ng Milagring akong pangutana. Kung pila ka na katuig sa pagserbisyo, isip sa kristan sa simbahan. Og may maayong balita si padre ni mo, Ping. Parisayno na ka, Ping. Ha? Mayo mo ko ng balita, Gring? Inginin ni Noy. Kay senior citizen naman ka. Dinagin ka pwede magpadayon sa pagserbisyo. Tungod lagi ning atong kahimtang karon. Mao nga nasabutan na mo sa pastoral council nga opisyal gyud ang imong pag-undang. Mao ba? Okay ra pa de. Saan taman? Pero wag ko kasabot nga nung maayo ning balita para ni Mugre. Patiwasaon na si padre. Sigurado ha, pader ha. Ayong balita gina ha. Nasabutan na mo sa pastoral council nga tagaan kag pabaw, Noy. Mauna, Ping. Di ba maayong balita man na? Siya mo nang pabaw na, pader, kwarta? Oo, Noy. Gamay ra gud kay gamay ra man ang atong parokya. Iyawat lang sab nga malipay ka, kamo ni ng Milagring. Pila mas nang gamaya, pader? Bitaw, Dre. Pila di ay? Pader, pasensya na nga murag atat na atat gin mi. Wa baya gyud ko mag-apas ng kwarta pero mga pila gyud ka gamaya, pader? 50 pesos. Mil. Ha? Noy, 50,000 pesos. Ay! Ginoo ko. Joke. Pader. Iyawan naman tani mo na eh. Ay, si pabuang-buang, Ping, ha? Na, ako gay makadasi mong 50,000, ani. Ay, kuan, grabe sa ni mo, Gring, oy. Lagi! Diara na yan, chicken, oy. Kalakon man ko, pader, salamatan ni, ha? Isa pa yan, oy.
Pasalamat sa sa parokya nimo sa imong taas kapag serbisyo sa simbahan. Uy, ngano mang kaping. Nganong ni Chabaw mang ka. Gisakitan lang ko, Gring. Ngadi na ko magkaserbisyos misa. Saon mo gud nga bawal na magud para nimo no eh. Para raman sa das imong kaayuhan, Pinggod. Mao lagi, saon mong yun na. Mao nga ayaw hilak. Paila ka lang sa guguringgod. Ako masanang katungod nga mo pagawas kung gibate, di ba, partner? Unya kay hilakon mong yugo. Di yuday ko ni mo pailakon. Asa man ang akong tawanong katungod na. Asa lang ustisya. Kulbaan ako ganina, Gring. Nagtuog ko nga bahay na namong mama niya ang iyang tuyo. Walagi ko kasabot kong gibati. Minlangan kay taon kay lain ba? Lain yung gisulti. Kwarta pag yun pa, kada kong rasgaan eh. Thank you, Lord. Pero kanang imong gibuhat, Ping. Wa gyud nay nada. Ha? Wa gyud nay nada. Ano? Kay di man ka papahuwayon sa imong konsensya, ana. Magsige na lang kag kakuyawan. Magsige lang kag kakulbaan kung magkita mong padre. Hangtod nga atakihon ka na lang og di ka na gyud makapaila niya. Grabe sa nimo, Gring. Oh, kay di ba gud na posible, Ping? Tan-awa tos Anghela. Namatay na lang to. Pero hisgot niya namatay namang gyud to. Nahilo na ba kahain taon ang kalag ato? Nga wa man gyud siya makatug-an ni padre sa tinuod. Pahuway nga dayon ihatag mo kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapaong magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Unya unsa man, gusto kang maparihan niya, Ping? Sa pag-ana, Gring. Ay di na ba gini komedyang akong gisulti, Ping? Tinuod ba ya gyud ni? Oh, Mao nga planuhan na dihag maayo kung kanus-an ni mo tug-anan si padre sa tinuod. karon gyud ko magplano, Gring. Ikaw ang bahala kung kanus-a. Pero ayaw nagdugay-dugaya, Ping. Human lang ko magplano para na, Gring. Kay wa pa ko huwasis kung kulbag niya. Kinilang unang chiki nga 50,000 ang atong planuhon kung saon ni nato. Sige, Ping. Ganahan ko, anak na. Pero, Ping, pailisi una nas bangko. Wow! Kwarta na dyan na, Ping! Gamay raman dahil 50,000, no? Nagdapat ang sako nga bag. Saba ka diha, Ping, oy. May 50 milyones imong nadawat. Pero grasya nis Ginoo nga atong pasalamatan, Gring. Kadakong grasya, anak, Ping. Saan man ni nato? Hipuson gud una. Ato ning ipuhunan. Mupalitag dugang baboy og manok, Ping. Pwede sad. Pero kaya pa ba nato magbuhi og dugang baboy og manok, Ping? Di ko kuan kanang di lang ko daghanon kayo. Punan lang na nato og mga tulot tingali aron 5 tanan kay na naman tay duha. Ay, may pagmag-anay na lang, Taping. Aron kung manganak ang mga bakting na atong ibaligya. Ang pangutana lagi makasugakod bata. Di pa lalim na mag-atiman og anay. Bitaw sad no. Bagunhong na pud taglaing negosyo. Palitaw! Palitaw niya! Mukaon kag palitaw, Ping. Palitaw! Ping, mukaon ba kag palitaw? Nakabok lang! Nandiyan sa usa! Kuya, wa pa ganitang tubag. Napo, hoy! 100 talan! 100 ko no, Ping. Wa man ta mo palit. Ay, palitan na lang gud, Ping, kay luoy pud kaayo. Naghago intaw naglibod.
Ay, wa man sa ko'y 100, 1,000 man nga akong kwarta. Ah, gara. Bibi, kada na lang, Pingbi. Naara tingali na ikasukli sa usa ka libo, oy. Naro kay kasukli lang. Graas ni batay. Makadungog man ito nga niya, araman tatasod. Di mo ko punguloy. Oh. Ako noy. Oh, ikaw. Oh, Sukli. Wala ko sisiyo noy. Palit ka? Ang ingon man ka. Ha? Ningon ko? Ingo pa magani ka nga na kay kasuklis 1,000. Di pa na ikay akong giingnan. Si Nicolas man kini palit ba siya napo ka palitaw. Nya 1,000 yung kwarta. Si Kulas? Oh, kung palit ka, kaya sisiyo lang kay wa mo ko'y kasukli. Datuasan nyo din ay. Tag 1,000 may kwarta. Yabak. Ingon nga, api magani na kung kami mong gingnan kanina? Ingon sa kang palit ka noy. Oh, wa. Karon palit ka. Dili. Huwag kay klaro eh. Palitaw! Palitaw! Palitaw niya! Palitaw! Bintaha gid nga gipadayon gid ang kampanya sa pagsulob og mask bisag wa nay lockdown. Kay di kayo ta magkuyawan maglakaw-lakaw. Kuya! Uy, Kuya! Kuya! Kumusta na kuya? Tugay na ito makita eh. dugay na bagod. Tugay na eh. Asam ka? Ato ko sa inyo. Nakituyo ni mo. Aw, ano nilang ta magstorya? Ha? Di nilang ta magstorya. Manggihapon pwede magtambay-tambay. Dakpan niya ta. Unsa man gid mong tuyo? Dukua din imong nadawat kuya no? 50,000 man. Aw, nagrasyahan in taon. Ayaw liho kuya. Ha? Ngano man? Tulis ni. Tulis ni. Isang kamot kuya. Unsa man ni joke or komedya? Parehas naman ako kuya. Tubaga lang ko. Joke! Sabi na to, komedya. Ato na taas, bay. Ato ta mag-story ang tarong. Oh, taon na ng palitaw, oh. Salamat ang... Nalagi kay palitaw. Ay, hindi balik man din ang bata, Ping. Di palit na lang ko. Dihaon na mo ka kay magtiwas pa kong luto. Unsa may mong giluto? Palitaw! Di palito niya nagluto. Pagkaway raro. Yeah. Pwede mag-storya na lang ta? Oo, sige. Storya lang ta. Sige, sige. Unsa ganito yatong storyahan kuya? Ikay ni Ane, kay doon na kay Toyo. Naku imong pangutanon. Oh. Oo, day no. Ako din na ituyo. Pagklaro di lulong. Ay, Actually, kuya, aktuali pa. Bebe, unsa man? negosyo. Magnegosyo tag negosyo. Magsosyo tag negosyo. Magsosyo tag negosyo. Magsosyo ta nga magsosyo tas negosyo. Oh, mo na. Manay buot mo pasabot. Ara klaruhan di kay magnegosyo tag Unsa dayon negosyo. ingon? May magnegosyo tag negosyo. Dili. Magsosyo tag negosyo. Mo lagi kana. Pero ya matra. Unsa man gulong negosyo ba? Tanom. Tanom. Kinundong ka tong nakahalin kog 100,000 sa akong mga tanom? Amo tong tanom oy. Ay, ako naman ito. Kay gihatag na ba itong nang milagring nako? Nala, di na ta maglalisa na. Padayon na imong tuyo. Makigsosyo lagi ko nimo. Amo ang tanom, ikay mo baligya. Unya bahin ta salin. Okay, sugot ko. Wabi tayo ipagawas ng kwarta. Naidaghang tanom dia. Nilabong na ginagmayo. Mupagawas na kag kwarta kuya. Unsa makaisunod nga mahitabo,
mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.